Ang bisyosong manay-gunay. Matay ko ng lockdown ba? Pag ito trabaho eh. Mayroong problema karon kay bisag bisyo na to. Matay ma. Bantay pang bisyo eh. Naman tayo bugas. Natin sudan. Pero ka na, i-budget na itong asawa. Ay, pag bisyo eh. Pag sigarilyo, sama man. Ito, diba? Ano sa man yung mahuman yung lockdown eh? Manulis ta. Preso po ta. Importante naman tayo sa pang mabuhi niya akong bisyo. Kita ko. Say maayo pang agyo teknika niya. Jamobs nga aram buhi na itong bisyo. Di, katagaan og kwartas itong asawa kay nakakuantanan. Budget. Mato ko dito. Dalan, ngita kan. Ngayon, gawas ko bahala. Magpulis ma. Kuantak pulis na eh. Dong, ano di kandong? Ito ko sa ilasen. Kuan. Ay, kwarta dia dong. Oh, 5. Nagay 5? Kabalo ba ka dong nga? Manuli ko dong? Ano yung 5 ba kay? Basta tulion ta karon. Napay lang dia? Palit ang sigarilyo? Apa? Apas bakit tulion ta karon? Salamat ka. Bye-bye. Kenapa matag kan? Apa itu Magic sarap. Be, tanah ko be. Magic sarap. Kisa subunin mo? Mama. Kisa yung mama? Wan ba? Si Ginny, nanay sukli? Pila man na? Wan, ingna lang, ingna yung mama day nga. Kuan? Kadang kuan na ako ng kwarta kay naman si utang sa kuha. Ina lang siya nga si Bambam may kuan. Ina nga dugan mo yung utang sa kuha. Ina nga bayran ba? Ina lang ako na nagkuhaon, ha? Ina nga ikuha ni Bambam may utang sa iya. Sige. Ay, salamat ina. Apa? Ano yung kwarta ba? Ano yung kwarta? Kapalit na yung kuha ng good horse. Fighter. Hindi man naigunay oh. Gusto ba? Manaygunay? Dako baka ni sa kita ba? Testingan ka na ko ni manaygon ba? Masalir ni ba? Magdako ni pangutang ako pilay kita ani be. Babe, mangutan ako ba? Pilay kita nimo manaygon ka bay? Sa kalibo ka pinahon. Kuana ni bay akong kita ni manaygunay bay. Ako kay mga negosyo bay ba? Ay full time bitang ni bay mo abot gid kuan. Abot 5 million kita gid ani. Susuroy ra ka sa dalan. Na kuan ko bay ni. Kana jalebi may ko kaunan. Ngani lang na akong customer pero jalebi mo kaunan bay. Sa kanang usa-usay mo. Sugod ko kuan, musugod ko ka buntag, mahuman ko na mga steady at sa balay wala na. Na to sa kalibo ka pinana. Pero full time tama na kon. 5 mil na. Sinan ka kada balay mga tag 20. Usay na 100 sininta. Ako niya pila ka balay na magyan. Liyo na dapat. Sada ko ba? Dapat mo day mo kita ba? Testing pa na igon bay. Skater na ko ni. Sige kay murag. Wala na utana ra ko ba kay kan. Ha. Sige bay. Sige. Naigon day ko. Naigon day ko ba para makabanto. Taboy ko sa bisyo. Testing na ako. Pero kinahanglan nga. Kinahanglan nga mura ko kuan. Mura ko pudre tanawon. Luoy ko tanawon. Testing ako. Kinahanglan nga pupre kay ko tanawon. Mangasong di ko ba? Please guys, bakit para makita gina. Bukaw kita tanawon. No, puslan man, di manay gunta. Dako manay bay. Ato libo ang pagkapinang. Suras-suras dun. Libo ang pagkapinang nang kita nga sa kadlaw. Suras-suras dalan. Kumpre ko ko tanawon ni ba. Tingan ako nito no. Karon kay lockdown. Ay kwarta. Ay ibuhi sa bisyo. Kini, balis na ako lagi. Ibon. Bilis ako. Kanang daan kaya kanang pang kuan ba?
Pobre kita naon nga balok ini. Ana ya lihat. Uy, hujan tawa na uy. Kata lain. Anak. Sir, ini sir. Tingnan ako ni. Ano te? Ayo, manaygon ko. Sunod. Daw sa balay kay yes tayo. Ayo. Kasulod ba ba? Sinay, iro ini. Ayo, manaygon ko. Tarong na ko ni panaygon kay. Tarong na ko ni hatag. Ayo, ma'am, sir, manaygon ko. Yo. Manaygon ko. Manaygon lagi ko, ma'am. Wala na ikuan lagi kanang may bugas sa balay ba? Wa koy kapalit og doors. Like kanang wa koy kapalit og bugas. Taro nga dong kay basig. Ang ato ni panaygon bisita pa dong sa pamilya. Inom na mo dong. Dili mangoy, dili pod kay. Kuan man ako, ma'am. Tinarong magina akong panaygon, ma'am. Parehas ka pa dong alam dong. Koy problema kaluluoy. Sa dalan magsigig suri-suroy. Yan ang kanta dong uy. Sa balay kanta mo na kay kinabuhi. Ay kanang. Kanang. Pero kung may kinabuhi ba kanang kuan kanang. Dako ay mga tagpod, ma'am. Depende sa kaganta. Sige, ma'am. Karang. Tarong mo, ma'am. Likod na ko, ma'am. Karon, wala ka na ko, ma'am. Ay, ko'y pang-metros na niron. In March 16, 2015, ang corona sa Pilipinas nagkagabi. Nahadlok ang tanan, basinog matagdan. Karon na ang balay naka-istambay lang. Lukoy kaayuming mga pobre. Kay napanik ba yung nasa palengke? Way trabaho, way sapi, way trabaho, way sapi. Ginoo ko insaon na mo ni. Kaming pobre ang makaluluoy. Way kwarta magsigig suroy-suroy. Mga nginabuhi para sa pamilya. Ambok na lang din matag na corona. Kaming pobre ang makaluluoy. Way kwarta magsigig suroy-suroy. Mga nginabuhi para sa pamilya. Ambok na lang din matag na corona. Vibration nga kwan ba? Sa YouTube. Bambang vibration baby. Kada dong kay parang may sa corona dong. Oh, kanang na kay kwarta ma'am. Kita ang nga galing nga pang kamera to kanan. Nakay, kwarta ma'am. Wala ko'y kwarta diri dong, pero na ko'y bugas. Pila man ka sako dong. O pila ka kilo mong gusto dong. Ang bugas. Oh, pila man ka kilo dong. Pila man ka kilo mong gusto nga kuan. Baso. May bugas dito. May bugas dito ba rin? Wala, ko'y palit ng juice ay kanang kuan kanang ko'y palit og kanang pinapa, may ngana. Palit og pamper sa akong anak. May bugas dito din ako makita lag bugas unta. Ang ganahan mo dong no, ikaw pa tagaan, ikaw pa manguan. Ikaw pa mamili kwarta dito na ka. Talaga mo bugas ma'am. Na, money dong sa kasako. Isa ba kasako? Oh, nasulod na tong sa. Kanang dagan mo bugas ma'am kanang. Wala siguro naman. Sige dong, may problema. Dalaan ni dong. Uyong na dong. Sir ka ma'am, ha? Oh, sige dong. Wala nang nangaygon ko. Kuan lang ni. Oh, mo na lang bugas dong. Ayo dong ha. Kuan ko pala ba? Basta di mo na ibaligya dong. Ipalit ni mo na og Kumay ni? bugas dong. Kumay? Oh, humay. Pero magnis. Humay na dong, humay. Sige, salamat dito sa bugas mo. Salamat dito sa bugas mo. Muna dong, gamitan na sa iyo dong. Sa imong padlong sa imong pamilya dong. Makatabang yung isang pamilya man ba? Ang problema lang wani man ba kay nanak ko'y bugas. Ya. Wala nang pagpapasal man basik. Kasi na po yung mga ginagmay din ma'am. Ang pinapana sa mga ano dia ma'am. Dong, gitagaan ti ka dong. Tagaan ti ka og bugas. Digan ti ka nga wala kay kwarta. Mingon ko kag sud ang tinapa dong. Murot ta pa mo tinapa dong. Kung sa mga makita niyo dia ma'am. Kasi Wala na dong. jangkot siya ma'am mga kuan. Masaya siya ma'am. Tagaan ka dong. Pati siko ko lamin mo pa dong. Kuan ma'am kanang asin isod man po ma'am na nakoy. Dong, Nakoy balay na bugas. ko balay dong. Ay na ko diri. Okay dong. Wala man ka kay sudan dito yung balay dong. Sulod ora man rinang sa kwadri dong. Ako yung magsisarap, nakusuka diri dong. Mga na lang ni dong. Mga na lang. Asa ni? Suka dong. Kay sa utak ko ni. Magsisarap dong. Asin? Suka na yabo na kay dong. Ang tarong sa butang. Nay nakasin. Asin ba kay para kuan pod kompleto. Mura na yung pan dong. Isda kasi ni mo ya. Dong, gusto man yung pagpanay ko dong. Salamat kita ni ma'am ha. Ya, ayun sa ko ma'am. Sige dong, mayong pagpanaw. Mayong paglakaw dong. Ma'am, mo na katong niingon nga naaday utang nga sa iya ha. Ha, ano? Utang ko sa iya ha? Ingon siya naado kay utang sa iya ha. Na basig dili ko ako dai oy. Ikaw lagi ka kuya ka dito ko kulit mo. Ikaw dito ko. Na. Tarong, ano Kana mo ko mo ni bangas gudo. Pataka ka dia dai. Lalo lagi kay kulit mo. Lawas ko lagi kay kulit. Grabe kay ka. Payas ko.
Magsur mo di ay. Tarong ako nangutang sa imo ha. Madiri ka na naigon sa kuha. Nakadala pa kag bugas. Ko, ma! Mo man yung ang gibayad mo dagang sukli lang gani, ang gikuha ma. Mo man ang sukli, yari Dong, sukli. ang bata dong, di na ba magbinatbot? Hindi, siguro, mamoy kay, tarong man po ko mamo. Namang bangas di dayo. Dili lagi kol. Gikuha man gani mo sukli ani kol, dagan mo kay kuto. Ah, man may niya gikuha gan gikuha. Dito ma. Gikuha. Ma, siya man at kuwasa kong kwarta ma. Ya may tulion ko. Patay na ni ron. Dong, akong una na anak isa na. Karon ako isa na anak. Uy dong, tarong dia dong di. Kanawa daw ko dong. O dili man ako. Oh, klaro man ka, klaro. Klaro? Imong tingog ko? Taro daw imong tingog dong. Sa kanina pod mao gyapon dong. Unsa man imong ginabuhat dong sa mga pulis ka dong? Tawagan na pang pulis dong ano imong ginabuhat dong. Sige na kumang balik na ako ni ma'am. Balik na ako. Kamay pa dong kay mo man nilang gitulis-tulis sa mga anak dong. Oh no. Pasaylo ka lang ko mama kanang. Wala ako to natuyo ma'am bakay kapit pitas mo sa kinabuhi ma'am. Hindi na lang ko ma'am kanang dito na sa lain. Lugar mga ikon ma'am. Sorry. Sorry ma'am. Sorry ma'am. Ay wala ko yung muri to anak daw ma'am. Ayun ang ko ang Sige mo gusto dong. Ipapulis ta kita dong. Ipapulis ka dong. Kana imong ginabuhat, kinamayo imong ginabuhat. Kabalo ka? Katong kwarta nga gi. Kuha dong sa mga anak, gi mo na muna na nato namo og kanang budget dong kay para sa kabalo na kasi gayon karon dong. Lockdown dong. Wa tay matrabaho, muna na lang to para sa mga anak. Ibuhat na mo to og budget gid na mo to ayo, gi-budget na mo ayo para sa mga anak. Unya inanay imong ginabuhat, imo rang ginalingla ang mga bata. Kaya wala ka na lang sa kong pamilya. Kung sa man imong gusto. Ipapulis ka o may bayad ka. Ako lang nito ma'am. Gitara lang. Ibili ng gitara. Ayo ma'am. Gitara. Gitara na nabili ko sa kung sa imong gusto. Ipapulis ka o bilhin mo ng gitara. Na kay kwarta dira. Okay. Para di ka papulis. Ako may kwarta niya ma'am. Ma'am, dara ma'am. Doon na kadlaw kanay gunay ma'am ba? Balik mo tanaw na redress ma'am. Ay kanang balik na ako ma'am kanang amang ang dinay mong bandang kwarta. Wala na ma'am. Wala na. Mapulis ka doon. Ako ma'am. Oo, wala na gyud. Sa pikas bang sari mo dong tanawa. Moro na imong ibayad sa imong gikuan lingla mga bata ka na. Ayun may bilang di. Ang binambi. Tungod di sa imong gibuhat sa mga anak. Kira na sukat ang gitara. Ang gitara. Ayo. Ambi ang gitara. Ayo, ningon ko sa mo kagay nang ipili ng gitara. Mukha ni eh. Mukha gid ani. Lakaw na dong. Sa sunod ha dili na ka magsigig panglingla sa mga bata. Okay. Gidong. Ani. Matot ni. Ayo pa ho. Dira. Ma'am, babay na ma'am. Ang gitara na ma'am Bek.